nga ay nagpatambag nako og unsay iyang angayng buhaton. Naglagot na gid siya og di na niya makaya ang batasan sa iya kunong bana, punan pas batasan sa iyang inahan nga grabe sa kuno kaayo. Murag i-control ang iyang pamilya. Nga isip asawa, isip anak, isip inahan, murag di na niya makaya nga murag wa na siya bay katungod unsa kuno iyang buhaton. Galibog sad ko, may gani kay nakabasa ko aning ebanghelyo, niingon ko kanang mga bati nga imong nakita sa imong bana o sa imong mama, puling rana ikumparar sa troso nga naa sa imong mata. Ana, mo ni peligro kayo mga igsoon ka na bang gatuo tag dako kay sa ang atong isig katao, mao nang maglagot ta. Unya di ay ang atong kalagot ngadto nila mao de itoy mas dako pa kaysa ilang sala. Awa mo kakuha. Basta maglagot nagikas nakasa, kanang imong kalagot mas dako pa na siyang sa kanang troso, makabira mog troso, kanang dako ba nga troso ba mabunlot na ninyo? Kamo mo ibunloto na maunay bugat kinang troso, maunay mo bunlot nimo. Og imo ginang kuptan nya og patag di jud ka kalakaw, mura kag magaid ana, di ka kalihok. Kay bugat ra kay na pasaano nimo. Mo na daghan kay rong nga stress nga mga tao. Kamo wa mo mga stress diha. Kono, pangutan ako no nang imong tupad, ing na nagda karog troso, ing na nagda kag troso karon. Basta naa kay gikalagutan, basta naa kay taong gikalagutan, imong bana, imong asawa, imong anak, imong ugangan, imong silingan o kaha pari ba nagda na kag troso, bugat kay na. Ano na siya? Si Abraham ba? 75 anyos, 75 years old. Giingnas Ginoo biyain ning imong lugar ug adto didto sa yuta nga akong ipakita nimo. Adto ti katagaag mga anak, wa may anak si Abraham ani. 75 years old. Kung kamo 75 years old na mo, pabiyaon mo sa inyong balay, mubiya mo? 75? Oy, kaning mga tiguang maunay mga attach kay balay, attach kay na lang hasta gud ka na mga plastic, ilan ng pilo-piloon isok-sok diya, imong hilabtan masuko. Kanang ilang mga tinustos, ilan ng ibutan, imong hilabtan, kanang mga upos nila, masuko. Hasta ng ilang sudlay nga, nangapangag na, niya imong hilabtan, masuko. Attach kay na sila. Pero gipakita ni Abraham, nga wa siya troso, wa siya attachment siya kaugalingon. Pag ingos Ginoo, lakaw din siya. Sunang ka, 75 anyos. Talagsaon na yun. O gari sa Taspikas, si San Luis Gonzaga or St. Aloysius, sa iya sang kadato niya naa pa siya sa teenager nga edad, giingnan sa siya sa Ginoo nga sunod nako biyain ang imong ginikanan kanang mga dato kay na inyong kahimtang, sunod nako nya alagad ngadto sa mga pobre kay tanan nga mga masakiton. Ani sunod sa siya, batanon kayo. Alain na sa ning kinaiya, kaning batanon ug ang tiguang pupariham na. Kana sa mga batanon, attach kay na sila sa ilas ang kaugalingon. Ang ilag yung gusto mo ay matuman. Di ba? Pero gipakita ni St. Aloysius or ni St. Luis Gonzaga nga dili ko attach anang bahandi, kanang comfort, kanang pleasure, kanang honor, sod kog seminaryo. Nya kay gisogo man siya pag-atiman sa mga masakiton, atiman pod siya. Nya purti pagyudto ka contagious nga disease. Mao tong na kuan siya na takdan. Nya namatay siya at age 23. Kamo, sugot na murog mga matay.
Murag sobra naman gina 23 years old ang inyong mga edad. Apil na ning ako. Saban, okay na mong mamatay? Oh, dagang yung simbako pa din, simbako. Bisa galisod naglakaw, simbako pa din, simbako. Hadlo kay matay. Mao na ang mga troso na to. Bugat ba? Bugat. Di ta kalihok, di ta ka move on. Pero si Abraham, move on. Aloysius, move on. Patay, okay, patay. Ana. Mao na siya ang gitawag nato og Diyos nun nga kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa to? Nindot kay to. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Kinsa man ang mga tawhana gipili sa Ginoo aron maiya, ang mga mitubag sa iyang tawag. Kana bang ang sentro sa atong kasing-kasing o hunahuna mao ang sugo sa Ginoo, dili ang atong kaugalingong pagpanabot or kaning atong kaugalingon nga panghukom. Mo nang giingnan tang Kristo, ayaw panghukom. Kay kani mga atong pagpanghukom mao man gud ni siya makapabugat nato. Panalitan si Abraham, gigamit pa niya ang iyang pagpanghukom. And 75 years old na ka, biya sa imong lugar kay tuwa ditoy promised land. Og analyson tong Abraham, siya, unsa imo kong pabiyaon karon na lang noon nga 75 years old nako. Og imo jud kong tagaag anak, kadto untang batan-on pa ko, unsa pa may mahimo nako? 75 years old, nya mao pay ipanganak sa kong asawa. Unsa pa may mahimo nako? Di ba imo nang analyson? Mo bitan ako sug kita mo analyze karon. Unsa? Musugot ka, 5 na nang imong anak, mamabdos lang gyapon ka, unya 14 ninyong lisura, uy nabuang ka. Mo din ay atong kuan. Unsa may ipakaon nimo anak? Unsa may imong ipaedukar anak? Kana dayon atong panghukom ba? No na. Saman mo. Kinsa may naghukom ro sa inyong kinabuhi? Kamo o ang Ginoo? Ang Ginoo? Niya, huwag mo ingon ang Ginoo. Ay mo pagdagbata din eh. Kuan, sugot mo. Ikagi maghukom. Malalato o magkanang COVID. Mana da yun. Oh, na siya. Siya niya, ingon lagi padersyano nga. Dili kuno dadong bata. Siya, otro sa naparian na. Mayratag makubid na. Wa mo maginana. Mayo de kaya nga buotan mo. Wagin mo magdadinig bata. May sa doon. Unya, ikaduha. Ang tao nga giingnan ni Kristo ayaw paghukom, iya sa nang gitudluan sa pagpaubos. Kaning tao nga dili manghukom siyang isig katao, musugot ra ginaghukman siyang isig katao. Kana bang ingnon karon bati kag naong, sugot. Ingnon ka nga wa kay ayo, sugot. Dawat lang. Ya ka mo nganlan mo batig naong, sugot mo. Kano ingna ko na imong tupad. Namura lagi nagbati imong naong. Ana ako no, di ba moingon sana, nya kanang naong nimo unsa sa nakauyon ka ng naong nimo ana sa kana. Pero mao lagi na, depende na nato unsaon nato pag kuan, basta di gani ka kamaong manghukom sa imong isigataw, musugot kang hukman sa imong isigataw. Mao na si Jesus nga wa manghukom nato, hinunuan na ning kamot nga maluwas ta, gihukman siyang patyon, nisugot siya. Pero daghan kay nato dinhi nga di gyud mosugot nga ang iyang hukom dili mo isundon, nga ang iyang pamaagi dili gyud mo isundon. Pero na nagsimba sama aning nagmisa ron, asa man nimo sugot og usbo nimong hukom ani. Kaya oy, ang Ginoo malipay kuno siya sa cheerful giver. Kana bang malipayon nga naghatag mo na kalipayan sa Ginoo. Og wa mo ikadonate, maglipay na lang tarong gabi og naa pa mo, buhi pa mo niya. Ana, kita-kita ra bitaw dinhi. Og unsa? Bitaw iampo nato ha, ato makaigsuonan. Nya iguliros inyo, ayaw na mo panghukom. Unsa naman inyong buhaton?
Kinahanglan nga magsige na mo og daig sa Ginoo. Daiga ang Ginoo. Kung ang imong anak ni suyop, daiga ang Ginoo nga kamao pa siyang musuyop. Daiga ba? Ayaw paghukom nga kangilad ba ani? Pwede ra gid na ma-convert, pwede ra gid na masantos ang imong anak nga manuyopay kung pasudlo nimo ang Ginoo diha siyang kinabuhi. Pwede ra gyud. Nya unsaon man pagpasod sa Ginoo diha siyang kinabuhi, ayaw sige higyaw-yaw. Unsaon man sigihi siyag higugma. Nya ang nahigugma pirmi ginang magtan-aw sa nindot diha sa iyang isig katawo. Tanawa ng uban ingon din ingno na nimo imong anak unsa man day nga driver man na og kabalhabal ng imong nauyab kanugon sa imong kagwapa o sa imong profesyon anha lang ka ng driver sa balhabal standby ra ba kayo sa igong pagsigyaw-yaw diha ma wa man ko makakita unsa akong nainlaban ana niya ang iyang gitan-aw ba katong nindot kusog mo kay na musuyop day unsa man nga imo man ang uyab-uyabon og maminyo mo ana patay kas konsumisyon ana sa di man sad kamoy motipon gud kay siya ang iyang gitan-aw ang nindot lagi natanawa inig kaminyo di ba ana na pirmi sa inyo magsigilak-hilak imo day tudloan ay tanawa ang nindot day tanawa ang nindot ay naman to napapas na sige tanawa gyud sige lang balik-balik dana akong maguwang ingnan sa akong papas na magminyo ka na bisag nabuntisan ka ayaw na lang yun og dayon og minyo buhion ka namo buhion anamong imong anak kay nakita na ginani mo unsa ginagbatasan ng lakiha sus gahilak-hilak man sa didto ang laki hilak-hilak sad akong maguwang niingon man akong maguwang may nalanang mamana ta og buangon kay may puruhang mabuutan kaysa mamana tag buutan may puruhan nga mabuang karon gibiyaan naman gid siya to naman tipon sa babae iya na lang sa giagwantay sa to nang buang ay ni tipon sige lang gyapon siyang paabot nga mabuutan believe sa ko sa akong maguwang sa noon iya bang yung gihuna-huna gyud nga kani bisag nagbinuang ni bana man gid nako moabot yung panahon mabuutan ra gid ni nindot sa nano kana bang paglauma ba adi mo ganahan ing nana kana mo tinuod nga dili troso puling ginasya gaan ra ba gaan nimong dadon pero magsikag ingon nga sus 30 ka tuig labi kapin hapit kami mo 40 ka tuig wa mausab ang panuway dako ang animal dako ni grabe na noon sus mahaya gid nako ang imong 40 ka tuig mahimo nimong troso tibugata di ka hapit katog pero magsikag ingon nga bisag nabuang na pabuutan na lagi gina moabot lagi yung panahon nga mausab ra gina di mas bitaw dito man gid na usab katapusang minuto nga nalansang siya sa cross gidawat magyapos Ginoo karon uban kanako sa paraiso di sige la jud kag hope yun tan-aw gyud dindot ana Ninibita sa atong parokya, kapag ka ingon ng uban ako din kauban, mapadir, hinay laging halin ron sa imong slots. Naku, ay sige lang god. Naamang ginausahay ang tubod sa tuburan sa tubig mo, hinay mo na. Nasa usay mo kusog. Ana, siya unya, di ka ni padong paghubas. Naku, ay sus, too, magkaig hubas, manglakaw tayo, mamiya ading parokya. Di bitaw daghan na biatrong nahalin san ubay-ubay sang nahalin na sa atong para sa retablo pero mo lagi na parang Abraham gatan-aw siya sa gisaad sa Ginoo wa siya magsigig analyze sa mga wa moabot sa iyang gi-expect sa iyang kinabuhi mo na ang atong paghukom kinahanglang forward na ay hope na ay pagtuo na ay paglaom na ay paghigugma. O kung mauna ni ang atong paagis pagpanghukom sa atong kinabuhi, malipayon kay ta balaan pagyod ang atong kinabuhi.